Gilamoy sa dakong kalayo aga usa ka tulunghaan nga iya sa Baptist Christian Academy nga nahimutang sa Purok 2 sa Sentral Poblasyon, Kalilangan, Bukidnon pasado alas 3:46 kadlawon Disyembre 10, 2025 sa eksklusibong pakikinabi kang Fire Officer 2 Jerome Ampatua, ang fire investigator sa Kalilangan Fire Station. Gibutiyag niini nga 13 ka classrooms aga gilamoy sa kalayo, duha ka library ug usa ka computer lab. 16 ka rooms. Ang duha mang gudana is library, computer lab o canteen. So kung classroom rag kuara siya sir, 13 ka classroom din. Ay tulo ka rooms nga dili siya. Dugang pa niini nga sa ilang pag-abot sa mga lugar, aduna nay tulo ka classrooms aga gilamoy sa kalayo, rason nga ilang gisaka sa ikaduhang alarma ang nasguta nga sunog. 346 gitawag, 349 na nami sa area. Tulo na ka building ang sunog or room. So diretso na to gi-raise ang alarm sa second alarm. Mitabang usab sa pagpalog nga sa kalayo aga tulo ka fire station nga gikan sa Wao Fire Station, Amay Malabilang Fire Station ug Pangantukan Fire Station. Apan tungod sa kadako sa mao nga kalayo, wala na matabang pa sa mga firefighters nga masalbar ang mao nga classrooms. Gibanabana usab nga naa sa 397,500 pesos ang structural damage sa mga sunog o gideklara kini nga fire out pasado alas 5:25 buntag o gipasalamatan usab nga walay injury sa maong panghitabo. Sa karon, padayon pa ang himong investigasyon sa Kalilangan Fire Station. Sanglit ang maong nga tunghaan, mix nga gama kini sa kahoy ug metal cladding ug usa-usab silang gilantaw posibleng electrical wiring. Katropa, halap ba nga pananaw aduna may gabon nga mubabag sa imong kalimutaw? Sinyalis kana nga aduna kay katarak. Ayaw pasagdaay nga mahanap ang imong pananaw, magtumar og Visionis Plus soft gel capsule alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako si katropang Jonathan Lee Soriano, ex FM News.